Mañandaw kaninyo mga igsunan diha ni Kristo. Kini nausab si Brother Julius usa ka CFD, Catholic Faith Defender. Kung mangutana mo unsay trabaho sa usa ka CFD, ang CFD tigpanlipod sa tinuhang Katoliko, no? Ang mga pagpangatake sa mga laing relihiyon pareha ng pagbunyag sa mga bata, pagkumpisal ngadto sa pari, pag ampo ni Birhen Maria ug mga santos, nganong mo tag purgatorio, nganong mo ampo ta sa mga santos ug nganong nagbuhat man ang Katoliko og mga larawan, mga linilok nga larawan og uban pa, no? Wala ko mahisguti. Ang CFD mao gid ang trabaho pagpanlipod sa atong doktrina sa simbahang Katoliko. Ang CFD usab mo'y naningkamot niadtong mga Katoliko nga nahisalaag na sa ilang pagtuo o nagkalaing-laing ng reliyon ang ilang gisudlan o ang uban nga hapit na sila maawpi ang ilang pagtuo o hapit na sa makabig ngadto sa laing sikta. Mao na ang mga CFD, ang simbahan di ay gisangunan kining kining mga tao, no, nga modipinsa, no, sa atong tinuhang Katoliko para wala nay mga Katoliko mahisalaag pa. Kaya ang mga Katoliko manggod atong makita karon ubay-ubay na gyud nga namalihin sila sa mga laing tinuhuan, kay wala man sila kahibaw nga ang pagtuo, ang tinuod nga tinukod sa atong Ginoo naara gid diha sa ilang tinuhuan kaniadtong nya former Catholic naman sila o ex-Catholic, nahimo na silang ibutang tag Sabadista, Iglesia ni Cristo, Baptist. Kaning mga tinuhuan na mao ni sagaran ng atake sa atong simbahan. Nya kani sa tawhan na mga tawhan na mao'y sagaran na naningkamot nga ubay-ubay lang makabig aron mo apil sa ilang mga pundok, no? Mo na subo kayong palandungon nga kaning atong mga kaigsoon ng Katoliko wa mo basa-basa sa Biblia. Kung magsige basa sa Biblia o maminaw sila o pagtulunan sa atong simbahan diha sa radyo ng mga Katoliko nga radio station, no? Reha ng DYRF ni Brad Fernandez ubang mga CFD no na diha sa radyo nga nagbantala sa mayong balita nga makaluwas sa atong kalag. Mao ni trabaho sa atong CFD ang pagpanalipod sa atong tinuhuan. Pero dili na atong main topic karon, atong paghisgutan mao ang atheist, mga humanism. Kani sila wala ni apil sa mga pundok sa laing reliyon, kay sila di mo sa mutong reliyon, di sa mutong nga anaga ni Dios. Kay mahisgot ag reliyon mao kaniyang relasyon nato tali sa tao ngadto sa Dios. Mao na atay relasyon. Ila dako kayo ilang pagsupak nga wag gyud Ginoo. Kinsa bang ning Ginoo nga kung naapay Ginoo wa untay kagubot atong ma-experience nining kalibutan na. Wa untay linog, walay baha, tsunami ug ubang pa mga katalagman. Kung naapay reliyon kaning mga tao karon nga membro pananglitan kining mga membro sa Iglesia Katolika Romana
ang nasayod ang pinakadaghan nga membro sa relihiyon kani mga Katoliko. Pero ngano man gyud yung mga Katoliko, ang ilang mga membro nahimo mga sagbot sa katilingban, mga adik-adik, mga palahubog. Ang uban gani kusog kay mo mangidnap, mupatay og tao. Kung napay Ginoo nganong gitugutan man ni sa Ginoo nga mahitabo. Mao na nga nagduduha gid ang akong pagtuo, nagduduha ang akong pagtuo nga naabay Ginoo. Di gyud ko muto nga nay Ginoo. So mao na ilang inigar, no, ilang kusog nga pagsupak nga wagi Ginoo. So natay tubag niya na nasayad man nga pagbuhat na sa kalibutan, gibuhat sa Ginoo ang tao. Ang tao gitagaan niya salabutan, gahom sa salabutan, no, na siya ay will og intellect. Mo na special niya nga gihatag sa Ginoo kaniya. Mao nga gahom sa pagsabot og gahom sa pag pili mayo og dili. Mao na ngano ang Ginoo gihatagan man niya o ang usa ka tawo gahom sa pagsabot kung unsay mayo ug kung unsang dautan. So kani masubay man gyud nato kaning gingon sa mga atheist, no, nganong kunapay Ginoo nganong nagkagubot man ang kalibutan karon na mga tawo isig patasay garbo, dagpatay diri patay dito, gubat ri gubat ito, nagkadayang katalagman. So atong i-focus karon isentro na to ang kaning mga tao. So sa una na tong ginikanan, no, si Adan ug si Eva. So gihimo sa Ginoo si Adan mao ang unang lalaki, no, paghimo niya ug gihoy pa niya ug nahimong tao, gikan sa lapok nahimong tao. Ug dili pa wa pa makontento ang Ginoo kining tawhana, gitagano gahom sa pagsabot, gahom sa pagsabot kung unsay mayo ug unsay dili. So mao na naka-special sa usa ka tawo, bisag unsa pa man kanindot kadagko sa mga planeta, mga bituon nga gihimo sa Ginoo, pero ang tao pinaka-special para kaniya. Kay mingon gud ang Ginoo, let us make a man. Himo na to ang tao. Nya kaning tawhana dili wala mo to nga pinagi sa iyang gahom. Gihimo niya pinagi sa iyang mga kamot, gipurmata niya. Mao na nga sobrang pagmahal sa Ginoo nato, no, gimahal kayo ta niya pag-ayo. Mao na nga pasalamat kita sa Ginoo nga unsa ta kabililhon niya. Mao na nga kabahin sa intellectual ang tao gyud bright, lahi gyud sa tanang mga binuhat. Kay pag tunga sa usa ka tawo, gihimo na niya sa Ginoo ang balaod. Kay nitunga naman ang mga tanang klaseng mga mananap, mga kalanggaman, mga tanang klaseng mga tanom, mga prutas.
Pero napay gibutang Ginoo nga usa ka kahoy nga gitawag kini og tree of knowledge. Mingon ang Ginoo sa magtiayo, no? Kani sa magtiayo naman gini. Kay si Iba gikuha mi sa gusok ni Ada, no? Nya kaning sila duha mahimong usa matud pa sa tong Ginoo diha sa Henesis. Unya gipahimungnuan sila sa Ginoo nga pwede ka mo makakaon sa tanang prutas. Tanang prutas na ay apple, orange. Siguro nasiguro santol. Kailmito, sa tawag ng kailmito, di ko kalitok kung say sakto nga pag pamulong niya ng prutasa. Pwede ka mo makakaon sa tanang prutas, pero kining kahuya, kining putasa ayaw gyud mo kaon. Kay once nga kamo makakaon nining putasa, kamo makahibaw kung unsay mayo ug unsay dili. Karon diha nang balaod. Sus karon kay kaning bitin god. Mao gani tigling lang. Ang iyang mga pulong grabe kayo. Murag gitawag malumay ka sa iyang mayo kayo mo dani, no? Mo istorya ba nga pareha ng sa mga networking god. Kung patuon ka sa seminar, may kayo istoryang speaker. Mura sa ganahan mo apil kay di man ka na madato ka. Kung magkugay lang yun ka, di na ka magkalisod-lisod. So mausa niyang mga kaning bitin, may kayo mandag istorya. Karon kay unya humanaw pahimangno sa Ginoo kang Adan og ni Iba, no? Na di sa pakanon niya ng prutas, no? Pwede sa mga kaon sa tanang prutas, pero gawas ning prutas na gitawag tree of knowledge. Diha nang balaod. Karon naa sa tigsupak sa balaod. Kaning bitin nga gitawag og Satanas, no? Lucifer. Dito pa sa langit kani si Satanas supakiro kani. Kung gusto siya nga siya gyud maghari. Mao gitawag sins of pride. Grabe yang garbo, no? Gusto siya may samas Ginoo. Unya dito na siya sa dakong kahoy. Kay si Iba ni Soroy man og gisangpit sa sabitin na ari diri tanawan ni prutasang lami kayo o kung mukaon ka nini may sama ka sa Dios, makahibaw ka kung say mayo o kung say dili. Sus karon kay kaning bitin murag naagi gahom sa gitawag-tawag lumay, no? Sumapa sa mga hilig og mga gamgahom, no? Gahom sa dautan kaning mga lumay orasyon, mga black magic. Ilarang orasyon ng tao motuodan malipong o maunsa diha. Mausar ning bitin kusog kay mulansis. Gilansisan ng tao nga mukaon niya ng prutasa aron na makasupak sila sa sugo kabubuton sa Ginoo. Karon kay si Iba mura masag mituo sa istorya sa bitin. So iyang gikaon karon gilamian man siya kay tinuod lami man kining prutasa. Mo to iyang gidanayang bana si Adan nga mukaon ug miya naman si Adan nga
Di ta pwede mo kaon na kay supak kini sa Ginoo, gidili kini prutasa nga atong kanon. Karon kay mituo man si Adan ni Eva, no, mikaon sab siya niya nang takna, nakita nilang hubo diya sila, so naablihan lang sa labutan. Mao na ni atong takna, nakasupak na sa balaod sa Ginoo, kay kabaw gud sila nga gidida sa Ginoo nga di sa pwede mukaon niya ng prutasa. Diha na ang balaod, simpura ng balaod, pero kung imong supakon nga simple nga pagka lingunta nga pagsupak, so dako kay ni og kapukanan sa tao. Mao na ang ilang pagpukan sa kasuguan sa Ginoo, kitay gingunta nga nahiagom mo gitawag ancestral sin mo gitawag original sin, no? Ang sala sa ginikanan kitay nakapanunod sa ilang binuhatan. So mao na nga karon tungod sa sala nga ilang gibuhat, ang karong mga tao nahimulag na takitas Ginoo, nga mga tao karon grabe na ilang gitawag-tawag diha na ang mga kagubot kining kiyos, ang dili pag tuman sa mga balaod, simple kayo sa atong nasod nga Pilipinas, simple kay ang balaod, ayaw pagpatay, pero tungod sa garbo ang mga tao gusto na mapatay sa iyang sikataw, ayaw pag apil og bisyo, pag gamit sa giniling druga, pero ang mga tao karon uban kusog kay musuyop, kusog kayo mugamit sa giniling druga, ayaw pag bisyo. Mga tao karon kusog kay mo inom, bahala diha magkasaki, mamatay ta sa atong pag-inom-inom basta malipay ta, pero atong gisupak. Mao kini ang hinungdan nga nganong ang tao supakiro, nganong ang tao nagkagubot kay tungod sa kaugalingong garbo, dili kay pasangilan nato ang Ginoo nga wala di Ginoo di na to pasangilan nga kung napang Ginoo nganong nakahimo man ni mga tao. So kaning tawhan na mga tawhan na sa ilang kabubuton, no, ilang gisupak ang kabubuton sa Ginoo, dili na to pasangilan nga wala ang Ginoo nganong na ingani man ang kalibutan karon, may gubat ang matag leader, no, tagas kay mga garbo, kung unsay wa magkauyon sa pikas nasod tungod lang sa kaugalingong interes, init kig mga ulong, gubat dayon. Kay bao man ta nga ang Ginoo mihatag nagbalaod sa una pa, no, nga ayo ni buhata, mao ni buhata ni kay maayo ni. So diha makita ginato nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo mihatag sa tao og dungog